Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Dugang nga mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo nga nabiktima sa bagyong Odette nakadawat na sa ilang financial assistance. Dugang detalye kabahin ni ini ihatod ni Beth Parcon. Usaba mo sa nakadawat na sa Odette Financial Assistance o nagpaabot pa nga makadawat ni ini? Ang Department of Social Welfare and Services o DSWS sa Cebu City LGU subsub karon ang ilang pag-apud-apud sa 5,000 nga financial assistance ngadto sa mga nabiktima sa bagyong Odette. Anaan na sa 125,000 ka mga benepisyaryo ang nakadawat na sa maong hinabang kini matud sa head sa DSWS nga si Portia Bas Mayor. So out of 195,200, so naatay 125,764 nga beneficiary nga naka-claim na sa atong ayuda. So muna siya naka-claim sa ayuda from start to December, nag-start matag December 28 until June 4 o middle na sa June. Samtang ang mga nakadawat sa financial assistance misaysay kung giunsa nila paggamit ang kwarta nga ilang nadawat ug mapasalamaton kay kini dakong tabang alang sa ilang pamilya. Gipaayos ato kay wala pa man na ayo. Masudlan pag kanang naay tubag mag-uwan. Kung makitong natabang na mo kay tungod ato nakapaayo mi, nakasulong sa panday niya, nakapalit pod mi pangonsumo. Nakadawat ko og 5K atong John 4. Unya nigipalit na mo og material sa sin sa atop sa kumbalay nga na damage. Unya ang uban ato nagamit sa nako kay bag-o man kong nagawa sa ospital, nagamit sa palit nako og dokumenter sa akong blood sugar. Ang DSWS nagplano usab karon alang sa sunod na sad nga batch sa pag-distribute sa mga financial assistance ngadto sa mga wala pa nakadawat nga mga naapektuhan sa bagyong Odette. So far ang karon is natay mga payroll nga naa sa CTO, mga upat dito ka pero ready to release, pero samtang nagkuan pa sila, nagliquidate pa sila sa katong June 4 nga kas advance, so di man dayon tawo maka-release kung di ta mo liquidate. Then after ana is mo cleansing sad ang CTO, imo sila kung report kung pila na lang ang tagaanan, una pud ta mo schedule na pud another part sa releasing. Ilang tumong mo ang pagtuman sa pagpanghatag sa financial nga mga tabang ngadto sa tanang mga benepisyaryo sa syudad sa Sugbo. Salamat kaayo nga niatag mo sa ayuda kay dako itong tabang namo. Isag late siya pero natabangan jud mi ato kay nagamit man jud to namo sa sugod-sugod sa kanang panginahanglan namo. Manginat ko nga tanan matagaan para malipay po sila. Salamat. Nagpasalamat gimig maayo nga bisan ingon ani nga daghan kaayong naapektuhan pero natabangan gud nila halos nagpasalamat gud ang danan kay daghan man naka beneficiary ato. Beth Parcon alang sa Mayong Balita sa Cebu. Familiar ba mo og mga disaster-proof structures? Atong susihon ning mga struktura sa Bohol nga makasagubang sa epekto sa mga kalamidad. Si Ray Anthony Chu adunay dugang impormasyon ni ini. Hangtod kano sa pamagpabiling mangguol sa atong mga balay o hiklinanan kung sa dawtang panahon kita maabtan. Ni antong bagyong Odette, kapin sa 200,000 ka balay sa Bohol ang nangalumpag. Libuan ka mga banay ang gipabakwit. Bisan ang mga evacuation centers nga gipasilungan sa katawhan sa mga atop ug bungbong sa hangin gipanitan. Nahimutang sa Ring of Fire, 8 sa mga labing delikado nga syudad sa tibuok kalibutan sa Pilipinas nimo makitaan. Apan ni ay maayong balita. Ania na sa Pilipinas ang teknolohiya sa mga estruktura nga giingong mulungtad sa katalagman, mahimong idisenyo sa balay, evacuation centers, eskwelahan ug uban pang infrastruktura nga kasilungan. Doon sa housing requirement natin, like for instance here in Bohol, 95% ng mga bahay dito nasira. And then they offer a solution. It's a bahay kubo type, wherein the dimension is 4.2 by 2.7 meters high. But this one is will be easily destroyed by a typhoon na kagaya ni Typhoon Odette. We created this company, Dazzling Light Enterprises, as a green company
to utilize the monolithic dome technology in the ground. Tanyag sa usa ka green company ang teknolohiya sa monolithic dome nga mosugakod sa labing kusog ug makalilisang nga unos. Alang sa dugang kasayuran kabahin si binag-ong teknolohiya sa monolithic dome isip balay, pangita ang dazzling light sa Facebook o tawag sa telepono 0926-660-4088. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Si Roy Anthony Lumutan, musaysay sa maayong balita sa Negros Oriental. Gipasidunggan sa lokal na kagamahanan sa Dumaguete City ang 29 ka tourism establishments dinhi na nitabang sa City IATF sa pagsugod sa COVID-19 pandemic. Apil ni ini ang mga hotel na nahimong quarantine facility alang sa returning overseas Filipinos, medical frontliners ug mga nagkasakit og COVID-19. Apil sab ang transport companies ug airlines na nanghatag og logistical support alang sa pagbiyahe sa mga LSI sa dakbayan sa katong grabe pa ang pandemya. Gipasalamatan ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang mga tourism stakeholder. Alongside the local government of Dumaguete, we salute the owners, operators, and employees of the 29 accommodation establishments and transport services who selflessly and bravely responded to the situation brought about by the health crisis. Gipanguluhan ni City Mayor Felipe Remolyo ug ni City Tourism Officer Jacqueline Antonio ang paghatag og pag-ila sa maong mga establishmento. It's the least we can do to thank you. So we are proud that we are in this situation now and we hope this will continue. Karong gipailawom na sa Alert Level 1 ang Dumaguete City, pwede nang sugdan ang pipila ka tourism-related activity sa dakbayan aron makabawi ang tourism stakeholder sa grabing epekto sa pandemya. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lumotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakutunan ni ini? Comment below sa istorya ng inyong naganahan o mag-uma na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, kanunay nga matud kaninyo sa maayong balita sa Central Visayas.